Ang kamatayon ni Jesus mo'y dakong hinungdan sa kasub-anan, kaguol, kasakit sa iyang mga tinunan. Kay kanhibitang kung naatay suod nga higala, ang departure of our closest friend is painful for us. Bisan pa og kay baluta nga mulakaw lang siya nga to sa layo nga nasod. Sa panahon sa pagbiya, we cry. Maupod sa naatay kauban sa panimalay, muadto og laing nasod, ang iyang departure will become a crying moments para sa mga sakop sa pamilya, labi na kung suod kaayo siya sa inahan o amahan o mga igsuon. Ang iyang departure dili kalikayan nga kanang muhilak matag usa. Now sa mga tinud-an ni Jesus, sa ila ang kamatayon is very painful. Muhilak mao nga sa pagkamatay ni Jesus nagsubok ang mga tinud-an. Unya kining kasuod nila kang Jesus mao'y nagtukmod kanila sa pagpangita kaniya, sa pagduaw kaniya didto sa iyang lubnganan. Mao na sa ato nga human life nga kung suod nimo kaayo, close gyud ka ang inyong relationship niya ng usa ka tawo nga namatay, muduaw ka sa lubnganan. Dili ka kapuyon nga magbalik-balik didto for a certain period of time. Kay to visit the tomb is also a process of healing for you. Mga it was very painful for the disciples, especially for the women, nga si Maria Magdalena uban sa mga kaubang mga babay in the other Gospels o in the Gospel of St. John, mingadto sila sa lubnganan aron sa pagduaw kang Jesus. Kay ang relationship nila sa Ginoo wala matapos sa kamatayon ni Jesus. So managingon nato nga ang kamatayon makahimo sa paghunong o sa pagputol sa kinabuhi nga yutan-on apan dili sa atong relasyon sa Ginoo. Subusa si Maria miadto kanabitong longing of the Lord, longing for the Lord siyang kinabuhi. Miadto siya apan nakita niya nga wala nay sulod ang lubnganan. Busa naghilak siya og tungod sa iyang kasubo wala niya maamguhi nga kadtong nangutana kaniya og iyang gikaistorya mao di ay si Jesus. So when sorrow becomes mo overwhelm sa ato, kita dili makakita, dili maka-identify. Sumao nga sa pag-ingon ni Jesus, Maria, when she was called by her name, nakaila siya, nakadungog siya, og iyang nailhan nga kadto mao si Jesus. So remember nga Jesus in the certain part of Gospel of St. John in chapter 10, maingon siya, ang iyang mga karnero maminaw kaniya. Ang iyang mga karnero musunod kaniya. So listening, maminaw kaniya. And by just listening the voice of the Lord, nakadungog, nakasabot, o nakakaplag si Maria nga si Jesus tinuod nga nabanhaw. So mao man usab kini ang atong human journey nga we need to listen in order to find the risen Lord. Kay kung dili kita maminaw, dili kita makakaplag, magpabilin kita in the state of our sadness, in the state of our anger, in the state of our confusion. But when we begin to listen, we will understand that Jesus is truly alive, and this Jesus is not limited anymore to his physical body, but this Jesus finds a home in each one of us.
Mo bitaw nga moingon si Jesus in the Gospel of St. Matthew, bisan unsa nga imong buhaton sa imong isig ka tawo, gibuhat na nimo ngari kanako. Mo na ingon ni Jesus, because the risen Lord finds a home in each person. Mabito nga pagka-encounter ni Maria Magdalena kang Jesus sa dihang nakita niya o nailhan niya nga si Jesus kadto, miduol siya unya iyang gigakos si Jesus. Og mingon si Jesus, ayaw ako paghikapa kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Unya kita nga mga niya karon sa mga kasamtangang panahon moingog, arte naman to ni Jesus, ayaw pahika. But what is the meaning of that? Kung buta to ipasabot nga si Jesus is telling him, ayaw ako pagpugni, ayaw ako, do not exclusively possess me because I am for all. So mao to nga gisugo niya si Magdalena o giingnan ngadto hinuon ang akong mga igsuon og suginli sila nga muadto na ako sa akong amahan, ng inyong amahan. O niya, patua sila sa Galilea, kay didto ila akong ikahinagbo. So si Maria Magdalena, nahimo siya karon nga tigdala sa maayong balita sa pagkabanhaw sa Ginoo. So, mo dinhi nga, when we believe in the Lord, we cannot possess exclusively the Lord. Busa, we are going to share the Lord with other people. We are going to tell others, how did you experience the risen Lord in your life? Manindog kita ang atong isugid sa Ginoo ang atong mga panginahanglan. Diha sa bunyag, gidala kita ngadto sa bag-ong kinabuhi sa kabanhawan. Malipayon kitang magpasalamat og magampo kita sa pag-ingon, Dios sa kinabuhi, pamatia kami. Dios sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa tanang kaparian, nga magpabilin silang magmaampuon og mga lagad sa katawhan sa tibuok nilang kasing-kasing. Mga muyo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa tibuok kalibutan, nga magmalipayon ang tanan sa pagkabot sa panalangin sa matuod nga kalinaw nga gihatag kanato ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa malampuson ug malinawon nga piniliay, mga muyo kita sa Ginoo. Sa kinabuhi, pamatia kami. Alang ni adtong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress karong Abril 17 hangtod 24, 2022 nga mutak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity. Mga muyo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Supero Kamumot, Obispo, Joel Sebaripari, nga mabayo na sila sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa nanag-una ka nato, diha sa pagtuo, nga makaangkon na sa purong-purong sa kadaugan. Mga muyo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi, pamatia kami. Amahan, diha sa pag-ampo, amo karong ipadangat nganha kanimo ang among mga panginahanglan. Dugangi ang among pagtuo o himua kami nga mas makaalinggat sa imong mahigugmaong presensya pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.